Maayong adlaw mga pinalangga kong kadasig. Aniya na pud kita ning atong tulumanon pagkaon sa kalag. Di ng kasulatan nagingon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Si Jesus mitubag ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matagpulong nga isulti sa Dios. Niining adlawng Huwebes, Pitsa 19 sa bulan sa Setyembre 2024. Ang atong punto por punto, pulong sa Dios. Sa di pa ta magpadayon mga pinalanggang kadasig, magampuuna kita alang sa panalangin sa Ginoo. Ulang itong amahan, mga ayong adlaw, Ginoong Dios, salamat ining alayng adlaw, imong gihatag ka namo ining adlaw Huwebes. Salamat sa gugma, panalangin ug grasya sa kanunay nga walay kondisyon, Ginoo. Salamat kay sa kinabuhi imong gihatag matag usa ka namo sa imong matag pamilya and everything, Lord. Sana imong mga panalangin ug grasya sa akong mga kaigsuonan nga mga pinalanggang kadasig. Ining adlaw, Ginoo, akong ihalad kanimo kanunay mga pulong nga akong pagabasahon karon nga mga gikan sa imong baba, Ginoo. Gikan sa imong mensahe, Ginoo, ngana sa pagpadayag sa akong mga kaigsuonan, mga pinalanggang kadasig. Sa ngalan ni Jesucristo ing bugtong anak, akong giampo ang tanan uban kanimo, amahan. Amen. Maayong adlaw sa makausa, pinalanggang kadasig. Ining adlawng Huwebes, punto por punto, pulong sa Dios. Kagahapon atong i-review, atong gibasa sa basahon ni Mateo. Diin karong adlaw atong pagabasahon sa karaang tugon, Old Testament, Proverbs or mga panultihon. Di na ta magdugay, pinalanggang kadasig, ato kining basahon sa Proverbs or mga panultihon, Kapitulo 23, versikulo 17 nga nagaingon, ayaw itugot sa imong kasing-kasing sa pagkasina sa mga makasasala. Apan himua ang pagkahadlok kang Jehova sa tanang mga adlaw. So sa karaang tugon gibasa nato ning mga panultihon, pinalanggang kadasig. Dili nato itugot ang atong kasing-kasing sa pagkasina sa tanang mga makasasala. Ngunit tanang mga mata nga kinaiya, nga makita sa atong mata, sa palibot, sa kalibutanon nga mga butang, ang kasina sa tao anaa gina mga pinalanggang kadasig. Mao nang kinahanglang mag-careful ta sa atong kasing-kasing. Kay unsay mogawa sa atong baba, gagikan kini sa atong kasing-kasing. Mao gining palambuo na to ang mga butang nga di nato makita. Mao ni ang mga butang nga makapahatag kanato og kaalam pinaagi sa Espiritu Santo. Kining basahon sa panultihon, mga pinalanggang kadasig, nagpahimangno nato nga dili ta pagatugutan nga masina ta sa tanang mga makasasala. Dini sa kalibutan, daghan ang mga butang nga gi-offer ang panuway. Gahom, bahandi, tanan, kasikat, and everything. Kaysa panahon pa sa basahon sa gibasa na to sa sinugdanan sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4, nga pinaagi sa pulong nga mga gikan sa baba sa Dios. Mao ni maghatag na to og kaalam. So ang panuway naghatag offer sa tanang matang. Mao na ang atong pagkatao, ang pagkamasina dakong sala. Iya ka na sa kadautan. Kaya nangandoy ka sa mga butang nga taas na kayo. Nga dili mao na ikalipay sa atong Ginoo, alang ka natong matag-usa. Munang timan-an na to ang pagkasina dili maayo. Mao ni ang mga suyaon nga mga tao. Iya sa kadautan. Maningkamot ta nga minatarong o gipahimangnuan ang pagkamadluko noon sa atong Ginoong Dios matag adlaw. Nagpasidaan ang mga panultihon o Proverbs sa Old Testament. Balikon ko, mga panultihon, Kapitulo 23, versikulo 17, ayaw itugot ang imong kasing-kasing sa pagkasina sa mga makasasala. Apan himo ang pagkahadlok kang Jehova sa tanang mga adlaw.
Mao ni mga pinalangkag kadasig sa pagpadayon nato ning tulumanon pagkaon sa kalag, punto por punto pulong sa Dios. Hinaut punta nga tagaan natong igong panahon ang Ginoo diha sa pagbasa sa balaang kasulatan. Mao kini ang maghatag kanatong kahayag sa atong pagkatao sa mga desisyon nga pagahimuu nato, sa pagpaningkamot nga wala tay gitapakan nga mga tao. Mahadlukon sa Ginoo. Dini lamang pinalangan kadasig ug magpadayon kita matag adlaw sa atong punto por punto pulong sa Dios. Tapuso nato kini sa pagampo. Ulang itong amahan, daghang salamat Ginoo sa imong gugma nga walay katapusan. Ikaw ang among kalig-on, ikaw naghatag kanang paglaom. Mintras buhi pa kaniming kalibutan na liguna kami Ginoo nga magamping kami kanunay sa among relasyon nga na kanimo sa umatag panlawas. Ako yan po Ginoo ang akong gidikanan, akong anak, ang akong kapika sa iyang mga pamilya, mga kabataan, gidikanan, sa tanan namong customers Ginoo, everything sa tanang katawhan nga nagpuyo na ning kamot nga mulambo ang ilang relasyon kami nga na kanimo Ginoo. Gialad ako ning tanan nga na kanimo amahan sa bugtong mong anak nga si Jesucristo among manluluwas uban kanimo amahan. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, and it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita magaingon, pinalanggang kadasig, pagadaygo na to ang Ginoo, hangtod sa kahangturan.